Ako diri ron sa Minterio diri sa Sweden, sa Minterio sa Markaryd. So ngari sa Sweden guys, ang ilang Minterio is usually tupad sa simbahan. Sa olden days manggod ang mga Minterio tupad ra jud sa simbahan kay naghumag-bless sa pare sa mga namatay, pabenditahan sa pare dayon lubong na dayon kilid sa Minterio. So usually ang simbahan graveyard sa tupad. So it's same para gihapon din sa usually sa Europe. Sa ako naibaw-an most of Europe. Pero diri sa Sweden sure jud ko nga mao gyud na cases nga ang simbahan ang tupad Minterio jud na. So I will show you here guys where I am, Markaryd Church. Unya mao na sad ang ilang Minterio. I am here kay managkot ko for Mama Flor o Papa Luis o sa ubang mga namatay nga mga kaparintihan o mga kaila. So I have with me managkot ko sa dakong cross dire. I will show you guys, it's really pretty ang ilang dakong cross dire. I will show you first the church ha ug ang Minterio. Mana ang church guys, and I go there every Sunday if I can. Yan, nakasimba ko din ha last Holy Thursday nga nakahilak yun ko guys. Ingon ako amiga nga si Itlin. Basta di gani ka mo simbag dugay na makahilak yun kay nagsimba ni mo balik. So I'm sorry Lord na basta I feel so touched sa misa sa pare niya dayon and I feel it na ni balik ko sa my soul and was accepted by God. Ang ako na feel is peace in my heart. So moto nakahilak jud ko Holy Thursday niya. Pag Friday ni simba na pug ko Good Friday, nakahilak na pug ko. So sige lang kog hilak pag simba na ko, but I feel peace. Lahi ra jud ang bisag mayon kag di ka religious, pero lahi ra jud ang peace imong ma-feel if you get in touch with God. So moto ako na feel. Ang moto sige na kog simba dinhi niya, anhin ako sige panagkot sa dakong cross. So mo ni siya ang Minterio guys. Mo ni akong giingon ninyo nga besides sa church is the Minterio usually in Sweden. So maybe in some churches I will show you also their church, and then because mga nindot og mga simbahan man nga sa Sweden sa the places I have been, the churches that I have been. Tingali one of these days mag-video sa ko guys ha nga magpakita sa ilang mga churches sa mga graveyards nga. Nindot kaayo kanang may pagka-maintain niya. Dako kani siya nga graveyard dinhi guys. Dako jud nya ang ako niagi nga ni sa shortcut kay mo diretso ko sa dakong cross. Sumo ni siya ang so this is the graveyard. Dako kani siya nga graveyard dinhi. Lapas pa na ngadto sa pikas nya. Nindot kayo, nindot kay nga peaceful kay nga lugar nga kapahuwayan. So kani siya guys, butanganan ni siya sa kandila sa mga All Souls ba kanang sa mga katong wala nga rigi lubong ang ilang mga kaparintihan. Nindot kay na cherry blossoms. Unya I think kana sad siya din ha kanang mga yellow nga flowers. I think ha dili ko sure, but ang mga gidig up na nga mga pila na ka years nga mga gilubong kaya ron to save sana kanang lugar ba. So i-dig up sila ang mga bukog or katong mga gi-cremate o suman diri sa gawas ang cremate. Mga gi-cremate na nga na niya ilisan naman sa mga bago. So excuse me. So ibalhin sila dinhi niya dayon iipon sila tanan dinhi sa muna you can see guys nga na mga ngandaghan sa usa ka black. Nindot ba siya nga concept, and it's kanang kuan ba
orderly kaayo tan-awon ang minteryo pod that way. So ingani siya nice kita naon. So nasad nga ni lain pa jud nga butanganan sa mga kandila guys. Lain siya ang style sa butanganan sa kandila since nga ri sa Sweden is kuan man jud very hangin unya very unpredictable ang weather. So need jud kung na magkandila man gani kinahanglan jud protektahan. Nya ang ilang kandila dinhi for kanang sa dakong cross, let's say naingani sila nga kuan butanganan. So it's like this ay unsa man ni o ingani guys ay makasala pa tani. So ingani ni siya guys maukab-ukab nya din butang nimo ang kandila din ha nya protektahan ang kandila ang part din ha sa babaw nga di mahanginan di sad mauwanan. So that's one style. Unya nindot kayo ang pagkabutang kay naa siya gibutang sa duol sa tubig. So diba very nice, very nice gyud siya nga venue. That's why I chose here nga ani ko managkot sa akong parents o gi-include pud na akong souls of other people my relatives nga na, but most of the time managkot ko sa akong parents dinhi nga lugar. Kanhi akong nagustuhan because it looks so peaceful. Anhi sa lakatit guys na mo ni ilang dakong cruise. Kanhi ko usually ngali ko sa mas duol jud sa tubig maglagkot. So ang akong mga dinagkot panikan ni last time kato. So I was here niya. Lain sad ni siya nga style nga pagkadagkutan guys. I will show you ha. Ingani po na siya. So to protect the kandila inside niya, dili mahanginan, dili mauwanan. So mo na siya. Maglibot sa ko guys. Una ko managkot ha. Maglibot sa ko sa lugar. Kaya nice kaayo. Nice kayong paligid. Murag dili minteryo. It's so peaceful. Nya kung magpray ko no sa akong for the souls of the departed, souls for my mom and my mama and my papa, my mom and dad, social man kayo. Pero ako magpapa maka-feel jud kog peace bisan pagkatong hangin kaayo niya nagdako sa akong payong niya nabalik gyud akong payong in town sa kahangin. Wa gyud namatay ang kandila nga akong gibutang din ha. I'll show you guys the view. O jud namatay ang akong kandila pero ang akong payong no nabali gyud ang kuan. Nabali in town ang akong payong katungod sa kusog sa hangin. But in spite nga nabali ang akong payong, still wala jud napaong ang kandila here nga akong gidagkot para sa souls. So mo ni siya guys. Nice jud kayo as in. It's really nice. It's very peaceful here. Kung mag-date ka nga rin, indot na siguro sa date, pero lain na po mag-date sa minteryo, no? Siguro sa Pilipinas, dili ni maka lingkawas. Datean gihapon eh. Daghan pa mabuntis. I think so, according to my experience sa mga Pilipino nga usay sad wala na lang pakialam ba sa lugar. Anyway, dili ta mang bash kay i-bash pud ta. Anyway, look guys, nakoy nakita nga duha ka swans. They are just enjoying the lake. So guys, wala ko stand. So managkot sa ko ha. So hopefully I will have a good video. Makuha karon. Managkot sa ko.
By the way guys, ako kuan ninyo ba ang ngari sa Sweden ang among gamit na para idagkot namo sa mga minatay, sa mga namatay or something nga na of that sort. Ngani among gamiton nga kandila oil o murag oil lamp nga ngani siya nya nigdagkot nimo mahurot ra sad siya ang oil mo tunaw niya maurot ra siya maginay na siya kahurot pero it takes about I think this one takes about 1 day and a half nga mahurot so di siya mapaong labi na siya covering mag-pray sa po guys. So guys, gikan na ta kuan na nagkot. So, naay mo na yung closer look sa kanang lubnganan para sa tanan. Kanang mga giukay na ba? Kay mga siguro pila na kay years, more than 20 years na siguro sila. Gamay raman sad gud ang population sa lugar diri guys mo nang dugay sila o kayon, dugay sila habuaon ba? Habua day sa atoa. Dili ukay. Dugay sila mahabua. Nya mo nang giusa sa mga kuana mo na ang lugar din nindutan nga reach ko nga church na nindutan ko sa kuan sa misa diri man sa Google nakahilak mo siguro in 6 siya ka uy nasa day sila I never knew this pero nasa sila simbahan sa mga insekto guys so I'll show you. So, nalingkuranan siya sa nagtagiya sa mga insekto. Muni-muni. So, see? Insects Sheka. It means church sa simbahan, church, insects, church. Simbahan sa mga insekto. Tanawa guys. Nasa day simbahan ng insekto. Very interesting. First time ko nakakitaan So you'll always learn something from other cultures and other people, no? Insects Sheka. Insects Church. So that's it guys for now. Mura na kay habang nangadji ko guys nag-uwan og snow pero gamay ra noon murag mga munggos kadakon pero still it's very cold kay hangin kaayo di lang ninyo makita pero makita tingnan ninyo sa tanawan ninyo sa mga dahon makita po guys oh hangin kaayo nya niuwan og kalit og kanang hail kanang kuan murag ice pero mura siya munggos kagamiya dagdagan kaayo niya ikabot sa yuta matunaw ra siya dry dayon so gikan sa langit ay siya nga gagmay yani abot siya sa dire sa yuta tubig na din siya kay gagmay ra man pud kay mura ra man pud munggos usay sad guys hangina kanang pa mo nako usay sad guys ang mga hail is dagko kayo like sa Amerika ngari sa Sweden ang mga hail dili man dagko noon. So sa Amerika isa ilang mga hail dito makapakuan jud makapa dent unsa nga na ni
malumping. Malumping jud ang mga auto. So, kita man ni guys na yung mga feathers. Basta Semana Santa diri, Easter na siya nga na mga kabalayan o mga simbahan o mga kabalayan o mga stores maggamit na ng mga feathers. Butang sa kahoy, symbols na siya sa it's Holy Week. So, that's it for now, guys. Muli na ko kay kuray na ko sa katugnaw. See you in my other vlog. Don't forget to like and subscribe. Guys, don't forget to like and subscribe to my channel. Comes more pa. Kung nanakoy kuan selfie stick nyo tugno guys. Bye for now.